Maayong adlaw mga pinalangga kung kadasig. Niya na po kita ni nga tong tulumanon pagkaon sa kalag. Di ng kasulatan nagingon sa Mateo Kapitulo 4, versikulo 4. Si Jesus mitubag ang tao dili mabuhi sa pan lamang, kundili sa matag pulong nga isulti sa Dios. Nining adlaw mga pinalanggang kadasig, nining adlaw Martes, Pitsa 4 sa bulan sa Pebrero 2025. Sa pagpadayon nato nining aton tulumanon pagkaon sa kalag punto por punto pulong sa Dios. Magampo na kita alang sa panalangin sa atong langitnon nga Amahan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Among langitong Amahan, maing adlaw Ginoong Dios, salamat ining adlaw Martes, Amahan. Salamat sa tibok kami sa among pagpangatulog, lakip sa kinabuhi imong gitagana kanamo. Matag usa kanamo tanan nga imong mga anak nga ningkamot pagpuyo diha sa pagkamatarong, diha sa pagkamahadlokon kanimo ug diha sa imong kabubuton Ginoong Dios. Salamat Ginoo sa mga kausa sa tanang customers nga tagkilik kining among negosyo RSD Special Delicacies uban sa tanang mga produkto Ginoo nga imong gihatag Amahan. Salamat sa gugmag para langin ug grasya sa kanunay. Ining maong adlaw Amahan, labdagi ako sa kununa kasing-kasing nga mga pulong mong gawa sa umbaba, gagikan nga na sa imong pulong o mensahe Ginoo. Unsang ikapasundayag nga nasa mong isikataw, pinagi nining tulumanon sa social media account. Sa ngalan ni Jesucristo, imbugtong anak, among gihalad ang tanan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Maayong buntag sa makausa, mga pinalanggang kadasig. Kining adlaw karon, adlaw Martes, paghimuo na to ning vlog number 39. Sa pagpadayon na to, atong i-review ang vlog number 38, din gibasa na to kini sa Genesis Kapitulo 4, versikulo 25. Kagahapon na nagaingon, ug ila pag-usab ni Adam ang iyang asawa ug kini nanganak og usa ka anak nga lalaki, ug gitawag niya ang iyang ngalan nga Seth. Kayang Dios mingon siya, nagatudlo kanako og usa ka kaliwat nga ilis ni Abel nga gipatay ni Cain. Karong adlaw mga pinalagang kadasig, pagabasahon nato kini sa Bag-ong Tugon o New Testament. Sa basahon sa taga-Roma, Romans Kapitulo 2, versikulo 6, nga nagaingon, nga magabayad sa tagsa-tagsa sumala sa iyang mga buhat. So, balikon ko, Romans Kapitulo 2, versikulo 6, nga nagabayad sa tagsa-tagsa sumala sa iyang mga buhat. Mao ni pinalanggang kadasig na topic nato ni karon kay subo pamalundungon sa pamilya Su, kining usa ka Taiwanese nga karakter nga nitatak kanato mga Pilipino. Ang pagkamatay ni Barbie Su, sa ngalan na Sansay. Ini daghang mga fans aning mga sa unang panahon, mga 1990s, padulong pataas mo ni mga pagtubo pas mga kabatanunan. Mao gani usab ko ani tan-aw ko ni salida. Mo nang subo pa malandungon nga ni panaw maong actress sa maong sakit na pneumonia, complicated sa heart. So ni ana mga pinalanggang kadasig. Mo ni na topic nato ni karon sa Romans Kapitulo 2 versikulo 6 nga magabayad ang tagsa-tagsa sumala sa iyahang mga buhat. Mao ni pinalanggang kadasig sa pagpakamatay, sa pagpawala nato ni kalibutan na tanan i-reconcile kita sa Ginoo. Ug unsay atong mga binuhatan sa gikan ta sa gamay, ni dako ta, ni tiguang hangtod namatay ta. Kay mao man gi-discuss diha nga ang tanan magabayad sa tagsa-tagsa sa tanan niyang mga buhat. Tanan man mga buhat. So gikan ginas pagtubo nimo hangtod ni tiguang ka, hangtod bawian ka sa imong kinabuhi. Duha may padulngan mamatay ang tao. Numero 1, mamatay ang tao gumikan sa iyahang mga balatian.
ug ang pinakanindot nga kamatayon kana gikabubuton sa Ginoo. Kanang pagpasabot nga nag-amping ka sa imong lawas, nitaas ka sa imong pangidaron. Hangtod nga namatay ka, gumikan na sa katigwangon, mao gini pinakanindot nga gasa sa Dios. Gani sa gibasa nato gahapon sa kinabuhi ni Adam or ni Adan, namatay si Adan at the age of 930. So karon sa atong generation ang pinakataas gitwist na sa atong langitong amahan nga ang kinabuhi sa tao, ang lifespan is pinakataas 100 or 100 kapin tapabay mabuhi niya na. Tungod na sa katigwangon, manang ang anguho na ka kay taas sa imong pangidaron. Ang memory enhance nimo diha kataman. Kana po klase nga mga tao, mo na mga tao nga nagpuyog pagkamatarong, mahadlokon sa Ginoo, pag-amping sa lawas. Kaya nga itong lawas, gasa bini sa templo bini sa Espiritu Santo. Mao gining gitagaan tagpasidahan nga ampingan ginato itong lawas. Kita nga mga tao na atay balatian na usa pa ta makarealize. Ako witness ko ani kay pila ka semana mga pinalang kadasig, naglipong-lipong ko. Siguro gumikan na ni sa mga gikaon sa una. Kaya bang everyday nga gicycle na to, pamahaw, puro idibol, mga idibol nga mga pagkaon ba, pagluto sa idibol, mga itlog pinirito, hotdog, corned beef, isda pinirito, mao ni. Muni karon pila ka mga adlaw, gisigi na nako habit, magtinula na nako isda, mag-unon, pinakbit. Siguro kung mukaon magiging karne sa usa ka semana, kaisa na lang siguro, usa ka kananan. Sa tulo ka mukaon, mahaw ba pa niud to, usa na lang. So mao ni pinalanggang kadasig ang pingan ginato itong lawas. So muna balikon ko sa Romans 2:6 nga magabayad sa tagtagsa sumala sa iyahang mga buhat. Muni magbayad kita sa tagsa-tagsa nato sumala sa atong mga buhat. Mao ni butang sa atong kasing-kasing pinalanggan kadasig. Kini nga mga butang mao ni ang pagpalambo sa mga butang nga dili makita. Kay kini mga butang nga dili makita mao mo ning pagpalambo sa imong pagtuo. Diha magsugod ang mahadlokon ka sa Ginoo. Ang paghadlok sa Ginoo gasa kana sa kaalam. Kay diha naman mulambo ang imong espirituhanon nga panginahanglan. Mao ning kinahanglan mubasag itag balaang kasulatan. Dili lang kay magbase ta kung say mga pamalaod nga pwede diha nga sukwahi sa kagustuhan sa Ginoo. Dili ang pagpalambo sa butang o sa mga bahandi nga naa sa kalibutan. Kay kini nga mga bahandi lumalabay ra ni. Kinahanglan ato kuning ampingan og ipalambo, ipasudayag sa tuwi si katawo. Kay sa usa ka pamilok sa Ginoo mawala ning tanan wa gitay hinungdan. Mao ngini ang mga butang nga angay natong padatuon mao na mga butang nga makapalig-on sa atong pagtuo. Despite nga daghan tag mga problema, padayon ta sa kinabuhi nga magmalig-on ta nga pagdayeg sa Ginoo. Ang pagpasalamat kaniya kay iya may mapagsidungog. Mabita na sa unang Korinto 10:31, magunsa may mabuhaton, maglingkod ka, mukaon, mo trabaho, kapoy kang mo trabaho pero ihalad sa Ginoo tanan. Iyaha ang pagdayeg ug himaya. Mao nang pinalanggang kadasig. Sa kanunay kini nga tulumanon pagkaon sa kalag mahimong instrumento. Dati ikaw galingon nga mo-explore ta, buhatag tag time, mo ni bisyo nga angay natong buhaton. Hatag og time pakigstorya sa Ginoo through sa pagbasa sa balaang kasulatan. Dili lang kayang ubang mga tao busy sila sa paghatag unsay mga instruction but wala nila gi-apply silang kaugalingon. Nabi to'y usa ka igsuon nato nga nisangyaw pagkat-on mo basa kuno sa Biblia ug tagaig pagtagad ang ikanapulo mura ba ang iyang gi-highlight ang 10% nga tithes. Pinalanggang kadasig timan niya masubraan ikang pagmahal sa bandi mahisama na kasayawa nga ni-offer sa Ginoo didto sa disyerto. Kung simbahon mo ako kining tanang bandi ihatag ko kanimo. Mabitaw ning ang tao kay mahakog sa kwarta wa na. Wa na Ginoo kay iya naman ang giangkon. Anas panultihon 3:5 Proverbs chapter 3 verse 5. Higugma ang Ginoo sa bug-os mong kasing-kasing. Ayaw si mong kagulingong hunahunaw sa labutan. Ayaw pag-angkon nga imuha ng tanan.
Kay kining tanan iya ni sa Ginoo. Mo na usa nga nakasayop natong mga tao. Kay ang kunod mga to nga tuan ni paningkamot dili. Gasa na sa Ginoo. Tanan nga naa na to, wa gitay katungod nga moangko ni tanan. Gipahulam ra ni nato. Mo ning usahay na ubang mga tao, grabe na gid sila sa ilang garbo o pride. Kanang ilang kagulingon na lang gipataas gid ba. Iman na nato pinalanggang kadasig nga ang pagtudlo, pagpuyo ning kalibutan na pinaagis pagpaubos, pagkaputli sa kasing-kasing. Gani gibasa nato ni karaang tugon Joshua 3:5. Si Joshua mingon sa katawan, paghimo kamo mga paglimpyo, pagputli kamo sa inyong kasing-kasing kay maghatag og maayong ugma, taliwala ang Dios nganha kaninyo. Di required gyud ang pagkaputli sa tao. Ika na naana po na, gibasa na ito sa Santiago 1:27, James chapter 1 verse 27, nga ang matuod nga reliyon ang pagkaputli sa tao. Muni kita nga mga reliyon, unsa nga reliyon na ito gidak-an tudloan tang katawan sa pagputli sa tao. Importante maging ang limpyo ang atong dungog. Kung unsa may nangagi na ng mga butang. Naapo daw sa Santiago 4:7. Sa giingon sa Santiago 4:7 nga managpalipod o managkuan kamo sa Ginoo apan suklin niyo ang yawa kay siya mo kaligiyo gikan kaninyo. Magpanalipod kamo naa kamo sa gasa sa Dios kay ang yawa suklan aron mohawa diha gikan kaninyo. Pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. So, salamat pinalanggang kadasig sa pagpadayon o pagtanaw sa atong content kini pagkaon sa kalag. Tapuso nato kini sa pagampo. Balikon ko ang gibasa nato karon sa Romans 2 verse 6 nga nagaingon nga magabayad sa tagsa-tagsa sumala sa iyang mga buhat. Ulang ito nga man, salamat Ginoo sa imong gugma sa kanunay panag-uba nimo sa imong mensahe sa imong balaang Espiritu Santo. Gihalad mo Ginoong Dios kini nga mga buluhaton karon lakip sa akong mga kaigsuonan tanan. Iyampo na o Ginoo kining lugar sa Tagbilaran City. Puna sa paralangin ug grasyang naglingkod niini sila Mayor Genia uban sa iyang kapika si Sir Babayap. Nga mulambo Ginoo diha sa tanang katawhan nga makatabang Ginoo sa mga nanginahanglan. Lakip sa paghikap silang kasing-kasing nga dili ang pagpadato sa kalibutanon kundi ang espirituhanon nga butang. Diin kami lumalabay lamang ining kalibutana. Sama ni Sansay nga nihawa ning kalibutana. Ginoo, kaming tanan anhapon kami padung sa saktong panahon. O Ama, nihalad po na o ginawa ang akong ginikanan, pamilya, matag-usak namo sa akong anak, sa among mga kabataan tanan namong mga customers kanay tangkilik sa RSD Special Delicacy sa tanang mga pagkaon nimong gihatag grasya Ginoo. Salamat kayo mahal. Diha kanimo mahal, ibalik nimo pagdayeg gimaya sa bugtong mo anak nga si Jesucristo among maluluwas. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit, and it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. O kita moingon mga pinalanggang kadasig, pag-adaygo nato ang Ginoo hangtod sa kahangturan.